Magasaad ka ba sa pagtawad? O pagsunod ka nako, o sa mga sumusunod ka nako? Tinawag ka ang Diyos nga nagsugod sa maayong buhat kanimo, magdala ni ining katumanan. Mga minahal kong katawhan, nag-ampo kita. Ang amahan na magagahom sa natanan, magbubo sa mga gasa sa kalangitan diha sa alagad nga iya gipili aron mahimong diakono. Diha sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo na Diyos nga mahal. Kaluhiin kami. Diyos Anak, Kaluhiin kami. Diyos nga balang Espiritu, Kaluhiin kami. balang Trinidad sa ka Diyos. Kaluhiin kami. Nag-ampo kami kanimo Ginoo Kristo alang sa balang nga iglesia sa Diyos nga mapuno unta siya sa kamatuoran ug ugma o makit-an sa sayop na adlaw sa imong pag-abot. Mag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa tanan ng membro sa imong iglesia, ilang okasyon kapangalagan nga sila unta mga lagad kanimo nga usa ka Ginoo nung kinabuhi. Nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang kang Greg, ang patriarka, alang kang Raimundo, ang obispo, o alang sa tanan ng mga obispo, pare, diakono, nga mapunoon ta sila sa imong gugma, mahimong gutumon sila sa kamatuuran. Mahimo nga uhawon sa pagmatarong, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang kang Christopher, pinili diakono, sa imong balaan Katoliko kay Iglesia, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Na siya unta mahimo nga matinud-anon nga magtuman sa mga tungdanan ni ining misteryo, tukura sa imong iglesia ang himaya sa imong ngalan, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Na pinaagis sa pagpuno sa balang espiritu, mahimo siya na makalahutay, padasig o pagpadayon hangtod sa katapusan, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa iyong pamilya, hinaot unta na sila. Pagkayandayan sa tanan nga Kristohanon sa mga hiyas, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa tanan nga may kahadlok sa Diyos nito, kanimo Ginoong Kristo, kang among pagkabahin-bahin mo hunong o gimuon ug ang tanan unta mausa nga ingon nga ikaw ang amahan usa, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa misyon sa iglesia diha sa pagka matinungdanon nga saksi sangyaw sa ebanghelyo ngadto sa kinatungyan sa kalibutan, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa wala ka mutuo, alang sa nakabsad sa pagtuo, kaunta sila makadawat sa kahayag sa ebanghelyo, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa kalinaw sa kalibutan, sa espiritu, sa pagtahod, nga pag kami ang tuson, magatubo, unta kami, unta sa mga nasod, o mga katawan, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa tanan nga ana sa mga patungdanan sa publiko, pagsalig na sila maghatag sa hostesya o magapaglambo sa dignidad o kaswagan sa matag tao. Nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Alang sa mga kabos, mga gilutos, mga masikiton o tanan nga nag-antos ang kinahanglan o dalangpanan mga pinuriso o ang tanan nga ana sa kuyaw o unta mahupay sila o magkalaligdan, nag-ampo kami kanimo o Ginoo. Ginoo ka ang makatampo. Mga kalipay sa
ambit sa bulahan ng Birhen Maria o ang tanan ng mga santos atong pagadayon ng atong kaugalingon sa matag usa ang tibok nato ang kinabuhi si Kristo ang atong Dios. Diha kanimo Ginoo ang among Dios. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ang Ginoo maana kaninyo. Ginoo Dios paminawa ang among mga pangaliupo hatagi nga kami sa imong tabang niini nga buhat. Pagpangalagad hukman kami kini katawhan katakos ng mga lagad isip sa diakono ug amo kang ihangyo sa pagpanalangin panalanginan sila ug himuon nga balaan itugon kini pinaagi kang Kristo ang Ginoo. Amen.
aming lumahanan ni Diyos. Bali kami inaagis sa imong gahom. Ikaw, dilikanan sa tanan nga dumog. Itudlok mo ang matakusa, imong ranggo gihatag mo sa matakusa ang iyang misteryo. Tagpabili ka sa walay pagbago apan gibantayan mo ang tanan nga binuhat ug gihimo kini nga pagko pinaagi sa imong anak si Kristo ang Ginoo. Siya ang pulong imong gahom ug ang kaalam. Nakita nimo ang tanan nga mga butang nga imong tinutuban sa pagatiman sa paghimo. Tangayan nga provision alang sa matag panahon. Gihimo nimo ang iglesia nga lawas si Kristo mutuo mutubo sa iyang paghihingkod. Ingon nga usa pagpako o labing dakong templo imo kining ipalambo isa nagkalain nga klase nga grasya ug hingpit kini. Nagkalain nga membro aron pag-alagad sa tibok nga lawas sa usa ka talagsaon nga timbahan sa panag-iusa. Itugot mo ang tulog sa bahay sa misteryo sa pagsimbag serbisyo alang sa kadungganan sa imong ngalan. Ingon nga misteryo sa imong tabernakulo. Ipili mo ang mga anak nga lalaki ni Levi o gihatag kanila ang imong panalangin ingon sa ilang walay katapusan sa mundo. Sa unang adlaw, maadlaw sa imong iglesia, ubos sa pagdasig sa balang espiritu ang apostoles sa ang imong anak nagpili sa 7 ka tawo nga maayo sa reputasyon aron matabangan sila sa matag adlaw ng misteryo aron sila mismo mahimong labing nga gawasnon alang sa pag-ampo o pagsangil. Pinaagi sa pag-ampo o sa pagpandong sa mga kamot ang mga apostoles nagtugyan sa mga pinili ng mga tao sa misteryo sa pangalagad sa mga lamesa. Busa ang matang amahan. Inaagi kang Kristo na imong anak. Ihatag ang imong balang espiritu kay Christopher. Puno siya sa grasya o gahom. O himuha siya ka diakono sa imong iglesia. Ginoo sa unga uban sa kaayo kining imong alagad nga karon among gipahinungod diha sa katungdanan sa diakono aron mga alagad sa imong balang altar. Ginoo ipadala nganha kanila ang balang espiritu aron siya malikod pinaagi sa gasa sa imong naghiyaping grasya aron matuman na matinud-anon ang buhat sa misteryo. Inaot na siya malabaw sa mataghiyas sa gugma na tinuod sa pagdagad alang sa mga masakiton sa mga kabos o dili o petaskon na otoridad sa pagdisiplina sa bugali